Pagka married life ba nga mag-uban gyud mi sa akong asawa. Kana gid siguro. Kana Brad. gyud ang kuan dia. Tapos someone nga kumutik ka Gris, ang next person yun nga number one nimo nga tigrara is your wife, is your partner. I am so grateful with that. Oh, lili importing nga na si Lingling dia ha. Pero when I started all my tanan akong giisudlan. Sa kunsa ba na mga networking, negosyo tanan bay. Lingling was there. Nga imong gi-expect ba nga dapat siya pareha mi pangon, dapat ingani dahil dapat automatic by dawat tong kamatuoran nga di kita pareha pangunahon na tanan. Nagi mga tao. Muna akong ginakuan yun mo ginadawat na nimo. Na-realize na ko ba na dapat di na. So kung nagi mga tao, naiban mga tao in fairness for advance mag-isip. Kani pala mong istorya, iyan ang gi-elaborate yang okay ah. Pero nag-iban mga tao nga kung unsay mo sulti mo ra gyud. Pagkuha ang chinilas, tawala ra gidala. Dapat imo gisot kuha ang chinilas, wala og ang tuo. Nagyud nagi nga na. Yo, what's up? Welcome back sa Bitok Podcast. Yeah. Ala, Yeah, ba? all male ta karon ha. Asa sila? Wala sila. Busy tanan, busy. Nailakaw si Sampay na napoy adili relative ni Lubong. Tama no. Abi na ko muna yung meaning sa Btalks, boy talks. Wow, Btalks, boy talks. Kauban si Juanito sa one photo. Medyo busy mga gala. Mitsubishi. Oh, siyempre si Master for Fame. Ayan. Yeah, ang atong jingle master. Thank you kayo Sa sa. mo na ba mo sa inyong jingle? Wala na 1 month Wala na lang. na, Ayaw Ay, pa. tama. Pero napay mo apas. Uy, ano pa yung wapas? 30 seconds lang daw. 30 seconds lang? Wala na, dali ra kayo. Kabalo ba mo nga daghan day mga artist ron nga nag-file og kaso sa mga candidate nga naggamit og kuan? Lagi. Kanang dili. Kanang ilang nga tono ba tagi-usab Lagi. lang ang kuan, giusab lang ang si tawagan ni. Dapat lang. Dapat lang. Pero sa to ba di ba? Lagi. Esparsya mo tingo. Kinsa may giawatan ana wala. Wala. Original. May lain pa. Master Pupi gani. Kini si Consiel Bernie Bitok. Medyo wala mi naka-record last week kay busy kay mi sa handshaking, mga last minute na mga handshaking, pulong-pulong. Di, last week po ang atong kuan, ang atong Rally. O rally pa. Nga wala na to karang imong kuan gyud. Imong jingle gyud. Ayaw na ibalik sa ako. Miss nga. Natutyo to. Na mga lousy moments nga gamay pero kaya ra. At least happy ang mga tao mo ipinaka. Lagi. So sa pag-record na mo karon, actually sa among pag-record is Tuesday karon. So Holy Week na no. So medyo tomorrow half day ra daw. Half day lang. So tapos medyo mag-inulsol na sad mi sa among mga sala. Og tana sa Holy Week si Spires ang ilang pandaot sa tuwa og sige pangampanya sa tuwa nga di tabutaran. Lagi. Konsyel naman akong daganan noon sa panmoy. Mura magmayor yung gidagyanan lagi. Mo gali kong giingon na dili man mayor akong gidaganan. Pero pwede ba nga dili lang kita maghinulsol? Tanan Dapat sila. Pero dapat kita mo forgive ta dapat diretso ana kay ma-impression ta ana. Okay, hateful kay ta. Tama, sakto. Correct. So, I don't know. Tana, sayra ba gamito nilang Ginoo? Tana, tinuod yun na ilahang. Kakita, ako ba to be honest, wala. Di ba yung gakuan sa akong kuan? Mas silingling, mas ano pa. Medyo mas dugay pa makalimot. Ay. May ginagawa kay babae gid kay. Unsay dugay makalimot sa? Kalang mga kuan baka nagkinsay nagdumot, nakapasakit. Ako pag gay kung kay ko bagay nang pag okay na ko ano ba pero di kay ko Corinthians 14 ra ba na sa atong mga ceremony sa kasal Corinthians 14 ang atong mga kuan na. You should not list the faults of something nga na. Dili lang man Di dili man sa asa husband and wife, murag asa whole ba. Ang babae gud kay murag dugay siya Sample silingling na dugan mahil ba. Makadung silingling nga ginadaot ko na ikuan. Mas dugay pa siya, mas magdumot pa siya. Ako, okay ra sad ko. Dili lang siya asa kuan sa panagdinyo pero as a whole siya nga. Mura siya kuan emotionally wired man gud sila. Yeah. Kita murag pwede ra nato sus. By the way, so nata ang atong venue karon medyo close siya nga type nga cafe. Pero nata sa Bulwa. Indoor ta. But in fairness ganahan gyud po ko sa medyo First time ko din. Nindo diri mag-meeting medyo client meeting pwede. By the way, nasa lay boardroom.
Anay boardroom. May boardroom. Tapos, pero sa una, alfresco gini siya. Nagsugod gini siya, alfresco. O saan yung alfresco? Kabali open. Open. Open gini ang design Walay zona. atop pa, tapos, Okay. gibutahan nila og plants, dayon atop na din nga katubitang sa kanabitang unsa ginang kanang sa mga steel ba? Steel Okay, ba? kanang cargo. cargo. Okay. Container. Container van, nya wala. kani luyo pa ni kaning atong Okay. luyo pa ni nila. Oo. Sa Van Dep man ni. Okay. Ay, ang Van Dep tagiya. Yeah. Dayon, Abay na sa bandip. dayon kadugayan na kuano din sila. Sarado. Gikan sa 2021 nagsulod sila. Pandemic. Pero dili sila cafe una. Grill sila una, nagkalit na din sila ganahan magay sila cafe per me. Then murag sige mag-cafe po. So nag-evolve na din siya nga business. So, burag grill to na, okay. So, technically, abay ra gid mi sa Van Bandit. na building diri sa Bulwa. Zone 2 Bulwa highway. Zone 2, yeah. Dito siya Vijan So, Dep. butante. Dito siya Vijan Dep. Van Dep. Van Dep. V with a silent J. Oh. Van Dep. Pero ang nakagwapo sa ilan na sila mga pop-up sa mga wedding, mga Na po sila pinana. pwede sila Hindi i-hire. na-remember na ako kasi pagtanan ako ang pangalan is Jose. Brad, basi nakalimot mo, ang nakadiscover sa ko ang makasulog ko sa ABS-CBN, si Viel Jose. Dating host sa Chada, Cagayan. Si Viel. Si Viel, nag-host siya sa Konsolasyon o burag something, nakalimot ako Kabatch ni Nicole or kabatch ni mo? Kabatch ni Nicole. Kabatch ni Nicole. Best friend ni siya ni Nicole. So, gikuha mi, nagsayaw man mi ito nga time, siya mo'y host. So, nakita niya ang potential. So, gi-invite na dayon mi. So, nag-backup dancer na din mi sa iya. Then, mo na dayon, dito na nabuhat si Bernie Bitok-Bitok. Pero I heard, brag, sa iya gining brother or wife sa iyang brother ginang or murag corporation sila. Corporation, yeah. So, Jose. Yeah. Ila apelido. Jose Rizal. Apelido na ginin na. Ang ngalan gyud ani kay Jose Plants Cafe. Pero sa una ay Plants and Cafe. Okay. So karon Jose Plants Cafe. Mo gina siya. Pero mas kanan ako na i-promote. Isip chairman sa climate change. Gana. By the way, nasa tong ganino tong kwan? Unsa? Bamboo? Bamboo? Kani Aka na bamboo spa nga room spray. Suportahan mo ni Cons. Wala to suportahan na. Kanang Bamboo King biya ka? Kana. Alcohol ni siya pero na-send Lumutan eh. Humot gid eh. Humot kay bay? Mo ni Bago ka nalibang tapos nag-flash. Pwede kayo para humot ang inyong kuan diha mga Room rooms diha. spray. Okay nga no, bamboo. Alcohol mag ito. Ano siya alcohol day? Alcohol based. Okay. Pero hindi mo siya. Pero ang ilang pinakaganahan gid nila din ibalik-balikan kanang pater kay Ay, nasa lipat. pater ang Pagkwada ang menu, mo na yung kabasa sa menu. Bago lang niyabat. Can I have the menu? So, pero social ka, Baka na itong menu. menu karang taon-taon. Dila na menu. Para medyo social ka, bro, ngungo at menu. Menu. Ana, ayun ang menu. Can I have the menu? Kaya menu. Kadala. Ato ka na. Dako kayo. Ay, dako kayo. Ilaparo na yun. Ay, kompleto magiday ni di. Ay, namagiday sila eh. All day breakfast pasta, day buffalo wing, pizza, burger, sa all day breakfast pa oh. Sunod ba mo ginakong baton ba magbuhat ko restaurant itatak niyan sa bato. All day Si breakfast. Josefa na bro. Mabag kayo mo na Josefa. Kompetensyahan ni mo si Jose. Uy, may pizza. Pizza, ang ganda nga pa. Uy, healthy palumpia. True. Ganda. Wraps and greens. Brad, usay sa cafe, kita mga mga layout artist. Mas master lang mo. Basic lang ako Dako kayong factor sa kanabang sa layout sa menu, no? Sa menu, no? Pagtanaw pa lang sa menu, uy, pwede, okay, no? Ano ba? Sa picture, sa pagkaon. Factor na. Sa tanan mga nagnegosyo, ha? Alam mo, basta-basta kay picture. Picture lang, cellphone. Muna main mo nga, basta kay picture lang. Napoy mo, mangawat o Google. Ayaw. Kanang siya, Cons, okay naman yapon ng kanang picturean ninyo sa cellphone kung starting pa. Pero kung nanamoy kanang budget bitaw, tagaan yun na yung budget na for marketing kanang yung pictures kit yun ang mga photos. Kaya na sometimes mga food nga sa picture kailangan ninyo medyo hilaw para mas lami siya. Di siya kailangan katong luto, di ba ka may nga nga style kabalo kita na ba? Paano yun? Ang ganda sa photo pa lang, galing. So gigastuan yun, no? Guwapo. Kabalo na ko nga gwapo ko. Pero na sila yung mga coffee, na sila yung... Italian soda? So anytime day pwede ka diri, pwede ka manihapon, pwede lang sa kamani mamahaw.
Dili Pwede na wala mga kape. pwede. Unsa nang pasya? S pasya. Pasya, mga kuan man Dili niya. pasya na. Okay na. Pwede ko mag-meeting Pasya? sa akong Ay, leader. pasta din na day. Pasta na. Pasta. Pasta na, lahi pasta ang na. nga Dugay pant. kay mo ni ko sa kung joke na. Lahi nga pant. Dito lang mo sa ko, bro, pasya gini pa yung spelling. Anti lahi nga pant, so marag artistic nga pant. Sayo, joke na to eh. Minut ako, tama, pasya gini yung pagbasa gini. Dapat sila chicharon dito, imong favorite Ha? sa una. Ano po ng chicharon na. Gusto ka? Manakit sa na itong tiilan. Gusto ka chicharon? Pero gwapo di kay Bulo man akong distrito. Pwede di ko mag-meeting sa akong Diya, leader. 4K ra ka diha mag-meeting. Oh. Ang 3K ana consumable. Ayun, okay na Okay kayo. kayo. Okay kayo. Okay kayo. Sige, pwede tayong meeting diri. Mm. Pwede tayong ganta istoryahan. Anyway, before sa atong main topic, kay puro man yung mga lucky, may gala. Kanilang una ito ng istoryahan. Ang trending karon. Doon nag-trending na ko, kaya nagpagawas ko og video, tapos giri-upload po sa mga fans. Ang 400k nga talent pin ni Elias. Uy, Grabe. di pwede. Dili man na pwede, dili man sa national nga bando. Mo iba na ba na oh. Skat laga sila sa mga banda sa Manila. Namugi na kasi karap ba? Lagi. Ni dako ng ulo kay ni dako ng talent pi. Ah, Lagi. Manong ikuan gini na mo sa mudako ng ulo basta mudako ang talent pi mo. na. Mo na dia basic ako na ning gisulti, ako lang utron gamay. Sa economics na mo nga subject. Na mo economics subject ha. The law of supply and demand. demand. Oh, sa pasabot ana kung ang demand nagkataas kay daghan ay magpabook sa iya tanawi ang schedule daghan na. Kung magkataas ang demand, magtaas pod na ang imong presyo dayon. Kaya nga naman. Oh. Hago man kaya na. Imagine na to, schedule gipakita. Grabe, street ba to? Almost every day to. Mabita nang usahay kung promo lang sa, di ba usahay kung banda ka, promo lang sa, libre. Maka-perform lang mi. Muna, promo. Transportation lang naman. Panghuman, di, primero, libre pa yun. Bisag kaon lang. Ana, bambam lang, bambam. Bambam. Ana, uy, ni ana, nagpizza mo. Uy, kalami. Saan nga pizza lang ka? Sa nga pizza, ma'am. Kuha na spinach. Ha? Naluya lagi mong kwan, bro. Lo, kalami spinach. Spinach? Yung kalami. Kas hot sauce pag yun. Pag sila on, inyo ni on ng mga ano, ma'am? Na sauce? Na may mga oh, nice. Thank you. Kabalo ka nga, may bawan mo kung mahal ay social lang yung sa restaurant or cafe. Heinz ang ketchup. Dili day ka lang kuhan? Anong uso? Dili Del Monte. Balik ta. So, Okay. tama ka, Brad. Pagsugod ang banda, usay magpalibre pa. Kadugayan, bisag kaon lang. Kadugayan, kuhan lang. Basta na lang exposure ba? Lagi sa una, inom lang. Inom lang, oh. But eventually, pag musikat na gid ang banda, kaya mo man ang tumong sa tanan yung gusto makamusikat, Tinawag. butaas na rin ang demand yan. So, whether you like it or not, You will like it. dawelo katil mo lang nag-trending mo na ni Palag, eh siyempre nabi uban nga mas nauna sa industriya nila. Lagi. Mas nauna Napay, sa na nga, pila na ka years na sige kwan. Oh, Sige na- ka ng banda. sig banda, then feeling nila, uy, usay gi-issue pa nga, anong musik, mahal man na siya nga, cover naman na iyang kanta, dili man na original, napay mga pinaana, no? Medyo na gano'n na. Pero mo lagi at the end of the day, yun saman, pero kaya po Gigi Tilana, waman siya original. Lagi. Cover mga, pero bisag Di, sa dapat na isa ka banda guys sa untong katawag ka sa YouTube to si oh, yeah, katong hilig kay gyapon mga lalaki, katong may kayo. Katong nitambok. Oh, yeah. Kanundong ka na niya. Agsunta. Oh, agsunta. Wala man sila ikuan. Cover na gyapon. Cover to sila sikat. Pero mo lagi at the end of the day, nisikat man sila, daghan man. So, mao na nga. Mahal. Mahal, ma-increase yun na. Kay, to be honest, dili ka forever sikat ba Lagi. Di ka forever sikat. Mo nang pagsikat ka, Strike while the iron is hot. Hot. Birada gyud ha. Pag wala na, Samtang sikat pa ka, mahal. oh, mahal. Tapos, kung pwede ra po, pwede Kung ang mahal inyong yun. kalagot kang Elias kay di na mo ganahan kay ni mahal na siya, di ayaw mo tanaw kay Elias, ayaw mo pag i-unfollow si Elias. Kung di Ano mo ka problema? Ano katsada mo kaya sa bagay na siya performance ba? kana lagi. Dili siya kanang banda lang, singer lang Yes. ni kanta nga kan. Mo perform siya ba? Kanang nay performance makita nimo entertainment ba? Kaya ba ya? Brad, parehara na sa gibuhat karon ni TJ Monterde, Brad. Sa ko panggingon. Pagbuto sa palagi, Brad. Wala na ba nagpa-concert na sa Tibok Pilipinas tapos nagpa-advance pag ticket. Oo. O kami nakapalit na ba mi. I'm sure kana nga time unsa na unsa to atong iyang concert sa Cagayan de Oro, Bi? August to siya. August At least 5? napura na ta sa palagi ana pero wala na nakabayad na tag VIP. Wow. Business ginabay, business.
It's really Di, business. may sakto na po nang gibuhat sa kuan sa management nga bago pod kay nga tasan. Oh, yeah, Isa na sa best nga ilang gibuhat. Pero nakaapan lang kaya may issue daw karon nga gipatasan nila ang kuan ang ilang rate. Oo. Pero katong mga Nakabuk na daan. Prior, yeah. gitawagan balik nga himuon og same rate daw sa bagong nga rate. Ana ba? Mo issue daw karon nga Muna akong giingon nga, actually, kung dili ka sa-wise, kung professionalism, dapat dili gyud dapat. Kung nakabook na mo earlier ta, wala pa mo nagkuan. Kanang bro, nakabook na mo, wala pa mo nag-increase. Dapat mo gyapon mo original. gyapon dapat rate. Ang problema lang diya, kung illegal yung lugar, kung yung legal ba, kinasuhay, kung wala sad mo'y kontrata, brad, pwede yun na buhaton gyapon sa Elias bay. Pwede sila magsinalto may dili mag-increase me. Wala mo nag-kontrata kung pinay-final book, kung verbal lang mo. Wala mo do malaing yun mo. Grabe ba ni grabe ang manisip. Pero pwede na ba mahimong evidence karon karang text ninyo, ana? Message? Basin, pwede. Kung, Pero usa nga naman walay kontrata. Pero walay kontrata. Sayang wala si attorney. Sayang wala si attorney. Dapat din na si attorney. Or that's the important thing of having a contract, Brad. Nga na pag mo man mo nasabutan mo na ni. Lagi ba? Lagi. Kay kuan man na. Parera na gyapon sa kontrata nga what if kung that day nagsakit ka. Tawa ka to nga. Or nagulan or nagbagyo. O nagbagyo na sa kontrata nakabutang tanan. So mo na. So again akong sulti sa mga medyo ni palag anasos. So ang tamang gyud dawaton nitong kamatuoran ni sikat magid si Elias tungod saya dayali dere. Saba ka dere. Ni sikat manggaling ako ang mga kuan campaign videos tungod ni Elias pod. Ang ako lang kay Casillas lang. So mo na nabuhat nimo. So wala ay mabuhat ya. So dito sabay man mo ay na mo dia pag ay sas Ginoo kay. Dili man god kay ang nakakuan sa uban kung nganong karon ra magsayo-sayo nganong di manggod sa una ra magud sayo-sayo. Lagi sa una ra magud na sayo karon lang mo kita. Karon lang ni viral niya. Karon nga ni uso na ni viral na ay pa rin mo reklamo. Judgmental na sad mo. May nasad mo nga. Basta lugar mayo mo sayaw. Way mabuhat sa konsiyo. Unsa lugar katong gahay og lawas, moy nindot nga mabuhat sa konsiyo. Pero sakto man nga dili magpadala sa sayaw. Di mapadala sa sayaw. Tanawon sa ninyo pero ang research ta diha, ayo pud ko lang ang research. Kung nabagi ni siya nabuhat or wala. Tama. Sud sa gaayog. May Mutar pod mo ana. Masig sa sayaw basi way angay tapos pag ginabuhat unsaon lang gid. Na may nabuhat ayuda. Dagan kay mga kon ba? O kanay kadua. Katodang na VIP sa Kaamulan. Ay, tama. Nama, no? Bay. Balay. Para nako, tama na kanang sa mga sponsorship, dugay naman tani sa Bezona. Sa mga major sponsorship na libre. Pero dili tanan, for example, kung ikaw Ay, gold. ibutan sa nato sa context pa katong wala nakabaloan. Ang wala kabalo, nagreklamo karon kay ngano daw ang Kaamulan ground nga concert na ay VIP gi koral nga dapat open man na sa tanan. Na koral so layo daw kayo sila. So, siguro bro nabaguan for the longest time, wala nagibuhat. Di kay last year, wala ba nang gibot ni Kwan? Okay, dera po ko nakakita sa Kaamulan. Doon nakaana naman ko sa mga SMB nights sa una, no? Pero walang ko katisting anak yung kadaghang nga tao. Usay man gud ang mga sponsors, bro, di natanan sa stage. Manglingkod ba? Di ba? Kasi kung makita nimo talang tao na, kita ba sa IBSO, wala kinilain tao sa stage. Pero tungod kay habog mga ilahang stage ba? Muna usay dito sila tanan. So, muna na karon nga lately nga na ay mga concert nga nanay burag na VIP ngano man ang mga sponsors muna yung mubayad sa artista gusto mo ka musikat lagi magi-sponsor nga libre nga unsa man nimo pagpasalamat sa sponsor so muna ko say kung gold ka for example ikaw pinakami nagi kay bali tulo bali upat ana so depende na din na sa kwan so mo nang naay bangko ang ako lang pagkita na ko sa kwan dako ra pud kay bay. Lagi luag ra po gayo. Wala man tag isa ka event nga grabe ka luag. Grabe ra po kaluag. Tapos number 2, kung nag-decide na din mo ngayong ato, kailangan kin mangita mo way nga siguro na murag aisle, murag bitang ng fashion show nga nay agyanan sa tunga. Nga ang artista makadto sa duol sa mga tao. Nga naman itong design sa una nga na aisle pero I doubt maglisod sila kay tungod sa kahabog. Habog sige nang Habog lagi kay ng Kaamulan bay.
one story. Ang, sa ubos pa lang kadaan layo, nakadaan din na nyo makita. Kung mag-miniscard, di mo makita yun. Makita ay. Pero kailangan nila mag-design silang stage nga, burang mga to sa kuwan. Nagyanayagdanan na. Kaya lo, grabe na pong kaluag, Brad. I'm sure, ang naitabo na dahil dia, sponsor kiingon. Tanami ba mga sponsor nga dili kayo, dili ganahan. So ang ending dayon, lahi nang gipasulod. Palakasan na dayon. So mo nang matalan ng uban nga anong nasulod man na sa dia may gaman sa naitabo na sa kuan sa katong atong mga events sa una sa Higalay Festival nga daw na ticket pero lahi ang nakasulod kay kuan kauban ko ni ngani na dia na dayon. Mo to reklamo pa dang uban ang mga pulis ang mga nagbantay nga sir di may kabalo kung kinsa ba gyud ang VIP kinsa ba gyud kay mingon man sila nga kauban ni nana so alam din mo pasudlon, di ba? Nakabalo ka, photographer ka dito, may event. Tapos ang ticket case good for pila to. Duha ka ticket, duha ka tao ra ba supposed to be. Tama. Ano ba? So di ginatanan nga kanang tanan makato dito ana. So wristband yun. So for example sa gold kailangan tulora. Tapos magagamay ra silver isa na lang ana maguna sa dapat. So cons saan nimo ni pag-solve cons para ang ato dili malikayan na mga ana cons. Di mo ko taga Bukid noon. Sa Higalay diba? Kung may tamo na sa Higalay, proper security, nag-sakto exit o entrance. One exit. Nagi kay ID nga kuan. Dili gina pwede ang kuan ko ni kuan dili gina pwede. Ang mga stampede tadi ato nang iwasan. Hadlok ito ba? Ay nabagat kon after kang season Sumbagay ba? Luwi kang babae magsipa sa laki Na. Muta kung gikalagutan. Lalaking dako mo nagsipa-sipa sa babae. Mugid. Klaro na ba sa video ta? Abo na tong uban siguro nag-abot ang palagi o ang original. Nya kuan di ay napamanday mga kuan. O yaya mo siguro akong oy nga ano man ya. Napay mga unfinished. Salap ilang ano bro no? Wow. Spinach na ano bro. Sarap. Di ko mo to, be. Okay. Pero itong main topic na simple ra kay Brad. Itong main topic Brad. Unsa atong mga atong isgutan karon atong mga personal struggles. Our personal battles karon. Now, sige akong gi-google unsay mga common personal battle. Daghan day category kay po ni Brad. Kumin kag mental ug emotional mo nang about anxiety, depression, loneliness, kanang mga layo sa asawa. Kung dili po ka sa physical ug napo kay physical ug health na category. Mo nang imong health sa imong health baka ha ranako or akong struggle sa pagpaniwang halos di na kay kumukaon wanay kaunay likay na tanan taas siya po na akong sugar kana may ngana napoy identity or relationship na category relationship nato sa atong mga partners or pwede siya mong relationship ko galingon or wa pa ka nakagawas ay sa bagyo Kana ako tapos napoy kategory nga life circumstances o mo ni financial struggles bro kitaan ni tanan ron or kaning career dissatisfaction kana parenting or academic pressure tapos napoy spiritual sakto sa ni Brad no kanang loss of faith ug uban pa o kanang may ana okay so mo atong istoryan ron Brad mga common personal battles nato karon well di na siya nako i-dig in pang about sa election kay siguro kabalo na maliban sa election akong istorya kay hay mamasan natong struggle maginato na then sabay naman na tanan sa pati sa mental o kanang sa physical kanang sa kaning gasto financial struggle naman nato na dadon na nato ang kuan murag dugangan na nato og kanang murag hope ang atong self pretend na nato nga kaya lagi ni na para ma-pursue ang una na ko nga kuan personal struggle kaning handling kids no ding sa opisina mga office mates tanan but kids good dili ba kay first time po na ako na-realize na ako nung first time ako nag-handle og kanang ingani na kadagang tao kay for the longest time when I was still in ABS under na ako DJs raman pila raman 5 6 karon grabe klase yun nga personality 13 napa 20 naman siguro ta karon tapos kasi klase nga personality ni sa una usahay ka na bang kanang usahay mo daghang kay ka-expectation nga dapat pareha mo panghuna-huna which is I realize lately nga dili gid bay nagyud tao nga kailangan gini mo
Kung pwede pa lang, number 1, mo na imong buhaton. Number 2, mo na imong buhaton. Spoon feeding. Nagi nga na giday. Nga para na ako, tama ba, dili giday, ayaw giday pag-expect. Kaya ma-frustrate naman nga, abi ni mo, pareha mo ba nga, pag-ingani, dapat automatic ka. Wala. Tapos, number 2, handling also nga, what if ko na isa sa team, medyo makabulabog sa entire operation. Okay raman ko kung for example, nasa tuwan ay mga introvert sa to. Introvert ba ito introvert. Ay, dili kay siya magpakisama ng murag maglahi-lahi siya. Introvert ang tawag na. Introvert. Extrovert. Introvert. For example, kung nasa tong office introvert, ako wala kay problema sa imo kung introvert ka nga tao. Kay imuha man na alang ako kag ipamugos. Mura kag ipamugos nimo nga dapat komedyante ka nga bisag di ka komedyante. Okay ra ko. But the problem ba ang akong battle na ko ana brad? Is what if ka na imuhang pagka-introvert maka-affect na sa entire team sa atong operations. That would be the problem. Ako wala problema, ikaw kung nakay personality, sige, larga ka, okay ka, ikaw dili ka, kuan ikaw, okay, sige, okay ra ko. Basta kay pag manarbaho na ta, okay na ni. Ang akong problema Lebert kung what if ka na nga tao maka-apekto na sa tibuok ano na matay mo na yung agoy mo source sa away or unsa ba? Then ako bad for I know myself ba. Di ko pwede ba nga sige lang okay ra ko ani nga madadar ni. Di ko pwede ba nga abot na ang feeling na abot na kag 4 years or 5 years. Same na gyapon. Na same ra gyapon sa lugar kanang wata ka no. So dapat karon pa lang usa man bay. Dili ka pwede sa team. Ano ba kanang di ka pwede sa team or nakapekto na sa ang imong pagkuan nimo paglahi or imong ipakita murag di na ka makakuan sa team lagi kay progressive man dapat ang team meaning maka-grow ba. But again wala sa kuring nga kailangan perfect yun no pero at least lugar maka-adjust but after nga everyday nga si kuan mo gina ang akong may nga nga mga sitwasyon sa different kinds of say for example na agid mo'y kauban diha nga kuan gyud manghilabot gyud ka nang mag-kleptomania or kuan dili na gyud siya healthy para sa tanan kay wala na may trust. Napoy uban nga kanang grabe na gyud kayo kay sige panlibak o sige syempre sakit na pud na sa uban kayo nga muna na yung kuan every morning mo na iyang murag na matoxic siya nga toxic siya. So muna akong mga personal battles na ako karon brand nga na bang I want to keep the team because I'm enjoying the team right now. Kanabang ang akong team is kanabang burag NBA ba nga nakoy 3-pointer, nakoy ting rebound, nakoy ting assist. Na mga function, na mga function gid ba kanang di bitaw ingon nga nasayang bitaw nga basta nalay isa lang nga dili ko nga gusto ba nga nalay isa nga galiyok ang uban wala dapat agi mo'y role tagsa then mag-initiate right now bro nakaenggi ko nga nanagi ko ano burag okay na niyo burag nanakoy Golden State Warriors burag mo away na ni for championship burag nga na ba pero muna kung una ko nga battles karon kanabang saan man ning uban ron na medyo kung nakaapekto naman sa kuan maluoy naman sa kikon nga luuyan ni no ang problema kay kung politician bagyuga kung tanggalon nimo ni pwede nimo bali sa imong istorya. Ingdon ka dito pag chismis alaing nga hawa ko sa opisina ni Bernie bay. Like na Bernie kay kuan na sige kag binuangan. Because bay di ba say madunggan niyo nakoy mga post nako sa councilor na mo comment mga amigo sa tong mga karaang DJ na mingon ko asa man si kuan be. Ikaw may kuan nawala na silang Manu Jepoy silang kisa pa Tutoy Bugoy mo ana ba? Mo comment sila wala sila kabalo. Sus ko ka pa. Wala mo kabalo kung giunsa na ko na pagdepensa sa ilaha and again ang mga kumpanya unsang struggle nimo before. Ang kumpanya na yung mga rules and regulation din kapila na nimo na sila gipandupahan. Pero niabot na gid sa punto nga gipa-decide na kang unsa man will you still keep that DJ of yours kay ana man na di maka DJ lang again kung ikaw manager nagin na sa imong mga kamot ang responsibility. Maingon naman sa kag unfair ba kay nimo nga kami nagtarong mi, di mi gusto malit, okay mong trabaho, tapos naiusa ka DJ da, permintira okay sa imo, di mo po gusto nga na. So na may nga so that's why na yung mga tao nga mubali. Muna akong gikadlukan garon sa atong mga tao nga what if kung ipawawa na, pwede niya mubali istorya dito, may yun siya nga, lain nga na siya batasan bay.
Sige. Kay grabe stricto kay na sa gisinggitan ko anak niya. Pero kuan man sala kay ni intern ng manager ka man. No? Kung man ang ginang part na sa Part na diya sa struggle dia. Dahil man ang nga responsibility, part na na. Dawatan na lang. Dawat na siya. Okay ka, Migs. Akong struggle siguro karon kay kaning kuan katong purpose ba kay happy man ta sa atong trabaho. Pero nagkaambak naman ta sa lahi nga chapter sa kinabuhi magud ang pagminyo ba murag di gid siya pwede pagminyo gid nga kaning kung financial lang atong istoryahan pod. Tama. So kuan daghan man kuan pamaagi nga mag-business day ka mix magkuan day ka pwede pero kita na pod ako akong self ba murag di man gyud ko sa business nga side dani ko sa marketing pwede ko as marketing kuan pero sa mga business medyo kuan pa kuan na mutuon pa kuan na murag mutuon pa kuan. What do you mean, Migs? Kanang sa lugar, medyo nalugar mo Di, yung struggle ang about sa imong financial, na minyo na ka? Kung baga, wala na, dili na ko single. Dili na ko nga na ba. Oh. Kaning akong Ano man sa transition Career. mo as a kwan? Oh. From single to kwan? from Married life? single to kwan ba, unsa may tawag ana ang in a way pud ba nga makita pud nako si Konsi, makita nako nga naa siya sa iyang purpose gyud ba nga servant kuan, naghimo na siya legacy diya ana. Ako, mo man akong gusto pud good nga to create impact pud pero asa man ko nga part ani karon nga syempre dili man pwede nga shadow ra ko ni Bernie na may man gid si Bernie pero syempre I have to make my own kuan pud. My own legacy. Sa mo na imong bato sa imong ano ba? Kibali, sa mo gid akong am I on the right Kumbaga, track? basin ako, am I on the right track? dili Or pod am I- kanang kumbaga basin gipugan na ako nga akong full potential ba. Okay. Ana, marami tayo ana. Oh. So wala pa gyud ako na push akong self sa kuan gyud bitaw kanang unsa gyud ang akong real purpose gyud ani na. Ganahan man ta magkuan, mag-impact sa uban, ganahan ta nga naay malipay tungod sa imong gihimo pero Pwede. gamay pa akong nakita ba murag na pero gamay siya ba nga dili kuan makitaan man gud ako mo nga murag daan mo sa taas bagahangad ko. Wa ko nga grabe man ang talent O di ba, kwan? Baka lang kasi na nasobraan na po di mong pagkumpara sa mo, ha? Dili pod. Pero siyempre, niagi mo saan may grabe nga struggle, sir. Mao gani before pod. naman, eh. Mao gani pod. Pero ang giingon man gud, ang murag ang akong nasa akong mind ba kay. Daghan man ka talent, naman kay skills, bright man ka, butan man ka pero ano ba karang nganong wala pa man. Kay to be honest, sir, ako ginang silingling. Ako selos ko sa imong mga talent, sir. Mo gani. Selos ko sa imong, di ba? Yung ko sa imong, may kaysa mo, kwan. May kaysa mo, bubuhat og kantap. Quick kayo. Drawing, may, di ba sa unam ko yung mga fan ako niya daan pa sa college pa ba. Pero tama sa kami sa kung nga grabe yung potential Kung ka na ba. nagpa-autograph. Una bitaw na ko kung kana pag yun na ko ikuha na ko talent mo na sa earth. Mayin pag makaing ko ba nga samot mas taas ako ning abtan ako karon ba. Kung na ko yan ang talent nimo. Mo lagi so Kulang kana- sa push. So kana ang struggle ana is asa ang direction. Oo. Oh. Kasi syempre mo ganing Dili po kaingon nga ba nga brag dili po ba kon brag less imong confidence sa kuan sa or business. risk or pag Sa risk. kanang risking. Hadlo ka nga basig that masipyat pa Once ni. play safe ko in a way ba nga tanawon sa nako ang mga kuan. Ingon man sa sila nga okay man daw na nga kitanawon nimo at least bright ka tanawon nimo ang kaning ingani na ay pwede Mga probabilities ba ginatanaw na nimo Yeah. at least calculated risk daw Oo, correct. pero dinhi mo ko sa pag go na Wait. Na ba kay experience nga nag-risk ka tapos na feel ka Nabulabog. mo nang karon medyo niles imong kuan. siguro ang katong eskwela nako dun. Katong una nako pag eskwela ba. Oo. Nga naundang ko og eskwela. Oo. Ana isa na sa mga bright ka pero wa ka naundang kag eskwela na. Dugay ba ako ato Lagi, nga tama. nagtambay. Tama. So isa to sa mga dahilan pud nga murag dili kay ko confident unsa man gyud ang akong kuan okay na ko ani ana ba. Danhin na ta okay ra ko so Itsuraan pag yung ka, taas pag yung ka, nagagalaway sa imo. thank you. So mag yun. Thank you kape. Dagay ka na nga intern sa imo sa una. Easy. Grabe, pero Say nga na. di ba? Mo gid na, mo ninin ba nga. Sometimes din makita sa katao, no? Say, okay man imong standby pero nganong ako sa daghan ko insecurities to ko ganito. Ikaw mananaw po ka sa ko nga that okay mo or pero ako daghan sa ko insecurities, no? So wala gid perfect, Wala no? perfect. Wala gid perfect bay. Kuan man kaning
lahi man ka nga aspect, lahi man ka nga time pod nga murag mulambo ka. Okay. So ako muna po na akong giulat kana sa pod kay dili man sa So in short right now, so siya mong gusto ko na murag feeling nimo murag kailangan ka mo balin sa lain circle Siguro, or lahi murag nga environment lagi kay murag dili ko pwede ani kay kuan mo ko introvert. Di man ko ikaw, dito ikaw. Murag nga na siguro akong kuan ba nga. Oh. Kailangan gid siguro ko mo gawas sa akong shell ba. Oh, para makita gyud akong full potential which is kuan ko kana excited ko kung what if naagi mentor gyud na ako nga kanang grabe gyud kayo ka billionaire niya daghan kay kumatunan siya di ko mahadlok mag-English niya or sa bagha basi ni nga na pwede which is magsugod gyud kasi mong on which is considering na po ang akong pagka married life ba nga mag-uban gyud mi sa akong asawa kana gyud siguro kana gyud ang kuan dia tapos someone nga kumutik ka Gris ang next person yun nga number one nimo nga tigrara is your wife, is your partner. I think that is my mo na kong greatest, like I am so grateful with that. Oh, porque nga na si Lingling dia ha. Pero when I started all my tanan akong giisudlan. Sa kunsa ba na mga networking, negosyo tanan bay. Lingling was there. Like totally iyag kong gisalingan wala wag gyud ko niya gibasol, wala gyud ko na ginanga tanawa ikaw man. Wala ba? So I think muna yung sa tamak usan na sa akong kuan earth nga mo grateful ko nga. Isa na sa mga kuan nimo, imong factors nga nakatabang gid sa imo. Yeah. Tama ka. Di ba? Kabalo ka mas ni paspas pa gid bad kay sa una di ba si Lingling dagan may issues, di ba? Say na ko ibuhatan na barang magselo siya, malay din siya. Kato nga mga time barang sa muka ni ako ba ning badayon ni or dili kay say na mapiktuhan naman siya, barang ana ba? But eventually katong karon na ba nga lately nga di ba tanawar mo siya magsistorya nako kanang joke buwa. Uy, nay gwapo, hi baby, mga baby. Sa may ana bitang kasi nga joke. So na pwede pala pwede ka Lingling. Pero karon ka nang matalan nga may nga nga type si Lingling ba support naman siya bay. Mas grabe akong bay. Naka-realize na siya nga mas paspas ang akong pag-soar. Tungod sa ingana nga klase nga pag-support ni Lingling. Naka-realize siya nga waste of energy ra. Dili na realize ko niya nga automatic mo sa iyang bayad. Lagi na. Mo gyud. Pero unsa may imong advice sa ako like ang akong struggle isa pod ng focus kanang focus sa usa ka butang, focus sa direction ana ba. Okay, dagan man kay kukuan. Say naman mag-YouTube naman ko dani, say mag-artist naman ko dani, lahi na kung Di ang naitabo kasi sa imo Earth, kung nay mo tudlo sa imo ha, o dito na sagot, testing na sagot. Panana po ilan, okay man gyapon na siya. But I think imo ginang panindigan kung unsa imong gisudlan. Ayaw gyud pag kuan bahala na ni dapat di gyud ko basulon ani. Pero tama ka, maybe it's about time nga nagyoy mo doso sa imo ha. Na ay tao nga, sige kaya lagi nimo na. Di ta ka i-blame kung whatever kon sige ana, na may mga istorya. Pero I think kana may kulang sa imo ha ang i-kuan ang tao tigrara. Nay magrara sa ako. Nay magtigrara. Pakikuan i-message mo sa i-message please please. Yeah, I want to be honest. Kay again si Lingling mo'y tigrara sa ko ha. Promise. So God si Lingling siya mo'y tigto sa ko bay. Kanang walay blaming ba after o nalugi or wala na ni prosper among gikon. Wala ko niya gi-blame. Naghinubuhay ra gyapon mi. Happy. So okay na po. The next, ana. So okay mi do I think mo nang pinaka the best. Do you agree nga kuan gyud ang support sa wife isa sa mga nagkuan gyud? Oo. Wala man kay wala may wala ba trabaho ka for the family or for sa family tapos dili ka support lang imong wife. Nabay times nga murag nakakuan ka na sa imong wife. Nakakuan ko ka nang bungat juga bang? Wala man. Wala pod. Wala man pero natoy time nga na-prove nimo nga na down cake ko kay naignan ko ba ay di wala man na direkta nga pagkaingon like para padudungog lang. Di pa siya kanang sa ato lang kay nga pagka-kuan ba out of the nowhere bitong pagka na-storyan niya pero feeling na okay sa istorya. Unsa pulos sa akong ipang trabaho diri bay. Gabi naman ako pa rin kamot, mangitag racket, makakuan ko, bro. Kung ginani di gyapon hindi. Bro, dili enough, bro. Wala ba? Wala na ako gi-istorya sa yamag. Ako na-feelan ako ba lang. Sige, pulos akong gibuhat day nga. Nang racket pa ko, nang narabaho pa ko, nani di gyapon yung may nanang dating mo. So kailangan kay kada pa lang kato pa lang ganing istorya na wala siya kabalo ato nga
inato di ang effect sa ako what if na lang kung ma-feel good nimo nga di gyud siya supportive sa imo ano Pero supportive kaya akong wife, palitan ko niya og kuan dagan kay sapatos kung unsay akong di ba sa kasal nako na ako'y 360 kay ganahan ko magkuan himog content siya unsa may gusto pa nimo ay nanang lensa unya na sunod na mangita na pud siya siya nag-down ana akong laptop para ako na lang din magmanage pwede ka Mamo na iyang kuan, mamo na iyang mga lahi iyang style na wala na ko nakuha baka gina-challenge ka niya isa pod na di basing kuan pod kanang isa, in a way na siya nga kada iyang makakuan sa imo kay wala siya layo siya sa imo ha mana ito muna nilang way nga ihata na palitan na kaginan ni kani palitan ni kanang kanim ganan muna yang way muna yang way kay layo man ko sa imo ana ba murag sapod mo yang way nga makahata I think mo sa gina-isa sa mga effect po yun lang yun ba long distance ba mo sa na-isa ba struggle gid na kay struggle yun ba like arang-arang na lang galing na ay update every day na ay mga PM pero di gyud gyapon enough I think Brad kay siyempre mangutana ka kumusta naman ang kani imong gibot unsa naman okay na ba kanang may nga na ba no sa everyday tapos bago pa ginong minyo ga-adjust pa mo as married couple ana ba tawa pa wa pa gina-appeal di ang mga dating nga mga issues di ba I'm sure naman gyud mo yung mga kuan pod before no so may ana ba so ako burog part pag gina siguro mga 10 years pa siguro ng adjustment pwede ako I'm kuan ko open ko sa mga ingana bitaw labi na mga 10 years kabalo man gyud ko nga process man gyud na dili man na diretso nay kalit nga pwede nimo mausab pero dili tanan na lang dili na ako makita ng advantage lagi nga sayo ko na minyo kaya at least ba sayo pa so at least medyo ano ba ako lang yung feeling do wala may kon pero baka kasi po 40s na siya ba baka dito na niya makuha ang tempo 50 na siya ba tao sayra ba magka-age ta brad ang opportunity pod magagamay na for us kaya matandog naman na tong garbo like for example ako 40s dagay ga-invite sa ako nga mo diri ka sa among radio station or something pero magunaw na ko sa akong mga kabats nga mga napa sa 20s tapos 40s na ko tamo bike na sa akong na manager kakasab-an na sa ko kay butan na to unsa man imong inadliban mo ana bro matandog na matong garbs lagi mag-producer na lang ko sa akong own show nga mabayad na lang ko sa akong kuan ana lang akong una bro something like that ba pero I think ang pinaka best way gid ana siguro is ang imong paningkamutan nga madali nga mag-uban gyud mo sa imong asawa first step mo gina I think first step nga imong kanong imo dayong nga mag-uban gyud mo mga sa mga Mayo 13 siguro resign ako pwede after election after election na siguro pwede ra magay ka agency kay pwede ra man email ang imong trabaho pagbuhat sa mga jingle uban pa pwede ra gyapon so actually among topic struggles ni Poppy ang personal battle ni Poppy thank you guys sa akong asawa kay grabe kay na siya wala biya ko di biya ko nga ni sa una go with the flow na biya gyud ko pero karon naay murag kailangan direction ba kay naay imong asawa di nga gatan-aw sa imo ba nga unsa pa ba mo gina ko pasabot ba nganong nalipay ko ba nga sayo ko na minyo bro kay sayo man ko na kuan bro sayo man ko na focus na direction di ba dali mag at early 20s nga na koy anak nga palitanan og promil nga piting mahala kailangan na aircon kay allergy si Rusty dali ra magkon mag-aircon na rin ka mga anak so na early kay ko but at early 20s ang ako pangunaw na unsaon na pangwarta unsaon diskarte o di pag-abot na ko early ko nakasakyanan early ko nakabalay ana labi uban gyud nga makasakyanan dito na sa pag-retire na tadawato to kamaton dili sa pag-ingon na katupag sa industriya nato sa radyo ba kasagara ayar gyud ka mo sinsog dako kung manager na ka or dito na ka sa ayar ka na yung mga sakyan na ang rate lugar niya no ang rate sa uban motor ba yun na di ba so at least lagi kay ang sakyan na 16 na out bola na to 3C na karon nanay barato China di gyapon to nga sweldo abi nila dato ning mga taga BCBN sa una abi nila mga sa BCBN akong papa pa nga panginambog ako anak BCBN na di ka boy goya alang si EBS mapakita gud so pilay kita niya gud milyon kumita ang EBS amo kita no asa man nga part daga MEB pwede mabahinan sa babay ta kahuan sa imo naman ning nga topic day personal battle ikaw bro sa patay imong kan personal battle si mo brad di isa sa ko personal battle by kay Kwan
kanang gawori ay kanang itong sa future ba? Oh. Kanang itong Nag-worry po galing. kay syempre isabi kung bayapon ko kanang bago mo bayapon ko nagminyo. Lagi. 5 years na ba? Introvert po ka? Ajo introvert pag Murag ikaw gid siguro to kay. pero kuan kanang worry ko ba kay mataw sa ako pagkadunggan sa inyo makaya pa ba na akong pabuhi kang mako okay ba baka mong kuan makabalay baka ako Ngana. ito unsa kay future nako baka nito dili lang sa ko actually main nga ako nga concern sa ko sa kang Emily ug kang mako man Siyempre tulo na. unsa ka sila ba na napaba ko yung trabaho for the next Talabi sa tong politics pagid ba nga dito every 3 years sig election. wag ginoon na yun ako unsa ka na ko ni kung mawala na ito mo. Isa na kung mo di ka daw si Sir Bernie unsan man kaniya ito man ana akong ginakon ba. Tama. Muna kung ginakuan gid karon isa sa akong struggle kung unsa Normal akong ginabag kita manggoy pabli di pamilya god. mo lang muna kuan pod kana. Tadi ba nagkuan mo kani gidayon mo din tong balay nimo? Isa pod na lagi kay Mapadayon pa ba ni? isa po, mabadayon ba ka ni? Mabayaran ba ka na ko? Taas pa ba yan? Napay 3 years ba ito nga kuan? Nga bayaran nun. Plus after 3 years, mag-monthly na po ba din? O ka ng... Ay tama no kay 3 years ka. Dili ba na siya nga after 3 years, na nakaibalay, wala kayo naon, na ba? Dili ba yan? Napabay kayo bayaran nun Japon, Equity monthly. na no, equity ang Equity. Muna kong ginakuan, isa sa akong struggle kay... worry ko kung makadakit pa ba ko, napabay mag-book sa ako Yeah. napaba ko enough nga skills para makahatag ko kanang sakto nga service sa uban Di ba madaot imong camera? kana isa po na Isa pa na ba? Ma-obsolete ba ka atong style or atong camera? kana may nga kuan ba Tama ba? isa na sa akong mga worries nga I don't know kung kailangan ba siya i-worry kay kuan pero sa akong self man gid namo ko character nga think positive always ba go gyapon go with the flow ng gyapon go gilang naalagi ni yan daw mag dilagi kumawala magani ba makitanig pa maagi So if night door mag-close, I think muna nagkasinabtan na ito sa office diya kay pareha ta og mga kuan baganan min sa among bossing nga ana pod kasabot mi tama na mo bitaw nang kung ang bossing nimo lahi og kuan bitaw ang bossing nimo kanang lahi og padulungan nga example, okay na sa iya mag-chicks. Okay. Nya ikaw, dili kita na mga. Example ba? Namugoy na ko na nga, okay na sa iya, dagan kayo ko dito ba, dagan gwapa dito, ay kabala ka na, ano. So dili na mao ang imong gusto nga himuon nga mentor ba, nga murag mo pa imong tudlo sa imo kay siya man ang busing. Nya kung nagkasundo ta sa mga nga mga kuan, mga principles in life. Yeah. Diha ta murag ganahan ta nga Okay uban ta sige go. Pareha matag direksyon. Yeah. Kung importante sa ABS-CBN ang physical health sa kuan, murag ganahan ta kay na basketball ani na kuan ani, di ba? Because bad kaniya ato kita raman tolo diri gyud. Mo ba? Personal. Kita raman. may naminaw ni Bay isa gid sa akong lesson bad nga di na to sen. Pag given a chance mo daog magita. Ang ator man gyud gibato lang ko number 1 ba or number 2. Mura man atong giawayan. Ito ator ni mura gyud giawayan aron. Number 1 o number 2 kay grabe ra bag kwarta daw ang uban konsehal. Takita munay ra bitaw. Pero dako. Pero bay. Mo gina kung pag sugod ani kami ni Lingling naging gimi nga mag-business mi. Nakita lang source of income ba. Tapos bay kaniya tanin na itong mga businesses bro, iusan na ito ni tanan bro. Nga one agency ka na bang damay-damay na ni siya ba? Bro, ingana, bay mo gina kung next gina ko karon nga kung ano nga. While we are here, kay nanam ko atong amigo nga taga-bangko. Okay. Na iniyong sa ako nga, na ilado kay nga politician sa Cagayan de Oro. Dugay sila na imong politician yun. Medyo taas po nang naabot sa politician sa Cagayan de Oro ha. Yun sabay, nagkalisod na karon. Wala naka-prepare. During sayang kuan legal man sa nitong negosyo, di man sa niyo nga di illegal ha. Pero katudang mga panahon sa kadugay nila, wag gid sila mag-business o kanang traditional business gid na artist ba na kailain source. Wag gid daw bay karon may naglisod na daw bay. Taga-bangko ni siya tong kaila. So the more kung nagkon lugawan ni. And I think para ko
Pero ako Pangandaman. Mukha ako nalipi ko sa office nato nga sa kaya to nag-joke nga nag-distributor na tanan sa mga mga personal collection boardwalk. Pero At kung least, imo talawon ba yung konsepto? Imagine mo kung kita tanan distributor ta kita ra mo pala nagtuik-tuik so nagtinabangay pa ta to each other. Sa bagay nindot man gyapon nilang produkto din nagtinabangay pa ta kung dishwashing ang kaning ana then presa to nga ni. Ako ginato mo ginato ni EJ. I-market ginato ni bay for the next na pud nato nga naman tayo connection ang trust sa tao na naman ginata sa gobyerno absent to iskaman sila nga naman ta sa government tarong man ta moagi sa ta sa saktong proseso sa nagitay business permit kanang ana ba nga I want to see ba nga dawato to ka maturan katong manananaw diri promise grabe gid wala ginagyapon masulbad or tanan LGU ako madunggan delay gid perminti ang mga sweldo tungod kay kailangan sabay tanan ng papel tapos magsigbalik-balik ang papel dili bitaw ka ng kuan tapos sige renew ana dugay gyud bay all I want is natay mga lain ng mga businesses nga kanang sweldo bay dili ka mag-atang permin sa pitsa 15 kana bitaw ang sweldo imbes na sideline siya mahimo siya main line kana kung gusto connected ra man ta tanan photo inyong kod ato na nang buhaton then mag-invest ta diya sayang kayo because last year man god medyo tungod lagi kay pandemic, wala events, ako kayong gasto sa election. Pagtungtong pa lang ako ba, nagilunan ako dito akong sweldo. Tapos, ang ma-approve sa mo ba, 3 years, kay usa ka term ni mo 3 years naman, di man po sila ma-approve more than, kaya basi di ka kabayad. Bay, naglisod ko ba, nakakwarta tugo, pero igor ang ipamayad, pero wala man siya gigamit sa business. So, ang resulta, gabayad may monthly nga, dako kayong kalta sa akong sweldo. Galisod ako na bidili, gini pwede. It's about time na nagitay lain source of income na kailangan. And I think muna akong gusto makita sa akong sa ato 2025 sa Mayo. Ang term day dapat day sa ato sa ko ang akon kay career uncertainty. Unsa unsay bay wa magi makabalo bay sa atong future bisa pag namagiuban ang ilang mentality kay dapat regular gyud ka kay para dili gyapon ka makaingon suma sa tong ABS-CBN kaysa may magdaw nga 20 years ng ABS magsara but twice na naitabo sa akong life ha primero ang Pickup katong sa mga agway namo ang Pickup was the largest paper company in Southeast Asia in Southeast Asia pinakadako as in whole bislig mga agway ang nagbuhi nag-shutdown. Then karon after 20 years na experience na po na akong ABS-CBN nga kaysa pa makakuan sa ABS-CBN binimog di matangol down ang giant that na down bay so wala gigadi po ka pwede nga basta kay mo na kasi mo nang magsaling na din na basta regular na okay na ta bigyan po ka kumpiyansa bay ako nagyapon ko nga konsepto nga prinsipyo nga natay lain source of income di makang kampante tapos natin kung din gamito na nato ni nga again dili illegal tama kaya lisod na ba na mga gay kung may gala base mo yung gay di mayo na tong anyway mo pa na akong kuan mga na-learn dia sa office gid ang integrity ba sa matag usa being honest nga bahalag nasayop aminon integrity kana Kano sa ba na ba yung mga nawala diha nga gipangkawat sa atong own nga mga kuan na ba? Believe gyud ko aning uban natong tao nga sugoon ipanguli gyud ang sensilyo. Kana. Kana. Sir, ay okay na day ma'am. Ano man? Tutoy mo sukling nga 50 ma'am, mo yamong gipalit atong pero nagbayad man katong mga nangutang atong way suldo. Nagbayad ba? Namayad man po sa fairness may gala. Oy, shout out kang Mark akong driver. Nga naman pag ingon og utang si Mark din imo na hunahuna. Nagbayad siya. Takaron nagdugang pa siya mga baktin. May mo negosyo. Kana. Believe ko na nga driver kay ganahan gi ko niya. May pag nasa extra, palit nag baktin. Nagbaboy o baligyan niya. Umayo mo. Wala akong ganahan ng mga tao. Kita karon sa mga siya pagani una mga negosyo yun kan. Anang apiki pa magminyo pag yun. Sorry. Si. Debe naman ay kuan. Dito ro natapos atong istoryahan mga gala. Naman ay direct kuan ba? Step. Nade ko. Step man na siya. Anyways, nako dugang anang kuan ba. Kaya dapat mag same mindset dapat. Naka-feel ka ba ko ba? Purpose. Naon sa? Same purpose. Dapat parehami guna-una ba? Kung ma-picture ka rin ani. Na ba? Dili lagi parehan no. Dili pili. Ma-frustrate lang ka. Imong gi-expect ba nga dapat siya parehami pangon. Dapat ingani dahil dapat automatic by dawat tong kamatuoran nga di kita pareha pangunahon na tanan. Nagi mga tao. Manang akong ginakuan yun mo
ginadawat na nimo. Na-realize na ko ba na dapat di na. So kung naging mga na ibang mga tao in fairness po advance mag-isip. Kani pala mong istorya, iyan ang gi-elaborate yan. Uy, okay ah. Pero nag-ibang mga tao nga kung unsay mo sulti mo ra gyud. Pagkuha ang chinilas, tawala ra gidala. Dapat imo gisot kuha ang chinilas, wala og ang tuo. Nagyud naging ana. Kailangan ni-emphasize gini mo. Kana bang pag magsakyanan, tanaw nimo nga pag manugsakay mo tanaw gyud ka sa tubil. Nag-iuban nga pagsakay wala lagi ni tubil. Day wa din ay tubil. Oh my god, automatic. Driver man ka automatic ka moingon dayon ka nga wa na day tubil. Nisiga naman na diya. Okay. Ana ba? So dawatong kamaturan para di bitaw mo introvert ya mo na. Introvert. para dili bitaw mo malisan sa iyong mga pangunahon na may para di mo ma-stress. So i-identify na nimo lagid sa imong mga kauban niya. Pero real talk ba yan niya? Lisod kaayo na yung kuan ba? Kanang kana ba? Introvert o extrovert sa usa ka grupo. Mas gwapo gito nga kuan lugar tanan pero di man gid na may tabo sa isa ka dili bay para nako siguro sa usa kay nga nga tao ibutang siya sa lahi nga workplace pili na bagay siya sa specific dili ka di bro ikaw may kamo soccer so di ka pwede sa NBA orehan gyud dawaton nimo kamatuoran na okay man ka pero kung ingana gyud ka di ka willing mo change or di ka so dili ka pwede gyud sa ingani nga kuan siguro dito ka mag-librarian ka o dito ka sa tool room Dapat tigbuhan sa grasa sa ako ginagila ko lagi dapat na self-improvement ba I know gusto man galing kan diya nga mo learn diya nga industry circle dapat ikaw po mo adjust ka mo mag-learn ka nga may lagi ito improvement mo improve ka nga ubanta ang problema ubanta una naman nila nga sila mo usabot sa kuha they should understand me ana man po ng mentality paita ni nga pizza lagi. Uy, dagan salamat. Lami kayong pizza. Thank you kayo, Jose Cafe, dagan salamat. Abay gyud sa bandet. Actually, murag kaubaran ni sila. Tag-iyaran ni, korporan ni sila. Very nice. Indoor, bugnaw ang aircon. So, kung namo sa Bulwa area, Bulwa, Kauswagan, and nangita mo cafe nga for meetings, anuban pa, the best ni nga cafe. Napod sila pater nga ginabalik-balikan gyud o kanang cookies. Endorser ba ko na? Pater wine. Lahi na. Dagan salamat sa tanan and ay kalimti. Samayo 11. Samayo 12. Dagan salamat sa inyong pagsunod sa among mga sa Spotify nga naminaw. Comment mo diya kung taga-asa mo din diya sa YouTube. Dagan salamat. Yes. Kini si Consiel Bernie Bitok, si Juan sa One Photo and si Master Fofe. Ang atong jingle master, ladies and gentlemen. Ingat mo tanan. I love you all. Bye. Bye.